Nakadawat og gamit pang opisina ang Police Regional Office 11 nga gihatag gikan sa usa ka kumpanya sa sigarilyo. Gihimo ang turnover ceremony sa Camp Quintin Merecido Command sa Katitipan, Davao City. Gilangkuban kini sa 5 ka units sa desktop computers alang sa PRO 11 nga adunay MS software nga licensed og naasay printer. Adunay sa gihatag alang sa DCPO nga 2 ka desktop printer og MS software og 2 ka desktop computer sub sa San Pedro Police Station 2 nga adunay printer og MS software. Gihimo kini sa kumpanya sa sigarilyo isip pasalamat sa kapulisan sa walay puas nga operasyon sa pagkuyanap sa mga peke nga sigarilyo og anti-smuggling. Ang ipang turnover dakong tabang sa mga pulis sa adlaw-adlaw niini nga trabaho sa opisina hilabi na sa pag-input sa blotter. To fight against anti-criminality. Okay. And aside from that, we, in our own little way, at least we can also provide kung ano pa yung possible na mga assistance na pwede natin sa because we are also an avid supporter on our in the fight against all types of criminality.